Good evening. I am Joey Bernard, your Incident Commander of the Interagency Task Force COVID-19. In the name of our Chairman, the Honorable Governor Roberto Y. Uy, and the Vice Chairs of the Committee, Vice Governor Sanen O. Angeles, Dr. Esmeralda Nadella, and Board Member Ruth Brillantes, and the rest of the members of the task force, I am here to provide you updates on our COVID situation. Karong adlaw, Biyernes, September 25, 2020, alas 6:00 sa gabi. Gahapon, nakadawat kita og balita gikan sa laboratory sa mga resulta nga atong ipadala sa Zamboanga for swab tests. Dili tanan ang atong nadawat nga resulta. Aduna pay pipila nga atong ipaabot, pero aduna ni abot nga 5 nga permiro nga resulta, unya aduna ni sunod nga 13 kabuok. Kasa 5 ka resulta may guwa na usa nga positive. Taga Dipolog ug ato pong ginasubay karon kung diin o giunsa pagkakuha niya sa pagka-positive. Ang upat, usa ka health worker o mga close contact, puro negative. Ang sunod nga mga resulta nga may abot, 13 kabuok. Sa 13, ang 12 niya na resulta sa taga Cebuco. O kanang 12, puro mga negative. Usara ang taga Dipolog. Kanang ika-13 nga resulta, gikan sa Dipolog, agkatong atong nahibaw-an nga naka-close contact sa patient 046 o 047, katong diri dapit sa Estaca. Malipayon kami sa pag-anunsyo nga negative siya. Pero, siya pa lang ang ginrender natong negative. Kaya ang uban niyang kauban, atong naka-close contact ni patient 046 and 047, wala pa ang resulta. Aduna pa kita gipaabot nga 96 ka resulta nga wala pa miabot. Unya, nagpahibalo ang laboratory nga medyo malangan-langan kini. Tungod kay medyo backlog sila, daghan silang gi-test sa nagkalain-laing mga probinsya o dili sila kasiguro kanusa mapadala. Tungod niani, napagawa kami og advisory karon gabi nga taga Dipolog, dili kita magkumpiyansa nga negative ang resulta sa atong ipaswab test. Usa pa lang ang miguwa nga negative. Remember, napatay 96 ka mga laboratory results nga gipaabot. And so, dili usa kita magkumpiyansa nga walay COVID-19 community transmission sa Dipolog, while we hope and pray nga wala gayud. Ato sang siguraduon aron nga safe ang ato ang palibot. Kung mahimo, tumano nato ang ato ang mga pamalaod diri sa probinsya, kabahin sa ato ang paglikay sa delikado niya ng COVID-19. Naghangyo kami usab nga bawal paghihapon para sa mga 60 years and above nga muguwa o kanang 21 years and below nga muguwa sa balay kung walay importante nga guwaon.
Ganinang alauna sa hapon, nakadawat kita og information nga ang mga karinderya sa nagkalain-lain mga lugar sa tibuok probinsya abri og daghang tao og gahuot. In fact, aduna tay pipila ka mga karinderya gipasubay. Unya nakita nato nga tinuod, murag wala lang. Murag wala lang na itabo, naagyapay ga dine-in, naay galingkod, naay ga dikit-dikit, o gatapad pagani. Gusto na akong ipahibalo sa tanan. Walay exemption. In fact, adunay nitawag na ako ganinang hapon. Tag-iya og restaurant ng utana kung restaurants ra ba ang bawal ang dine-in. Ug akong tubag niya na dili. Ang tanan nga mga kan-anan, restaurants ug mga eateries, gagmay man, dagko man, or simple man lang, or ginagmay man lang nga karinderya, bawal gihapon ang dine-in. Kaya ato ang executive order nagasulti nga bawal usa ang dine-in sa tibuok probinsya hangtod September 30. Hinaot unta nga ato kaning patumanon, ato kaning sundon aron nga malikay kita sa delikado o sa disgrasya. Pero ang pagluto o pagbaligya o pagkaon, wala nato gibawal. Ang amo lang hangyo, pwede ba puston lang o i-take out sa mga customers? Ayaw lang kaon sa sulod sa restaurant usa. Dada sa inyong panimalay, dada sa inyong workplaces, ang inyong food, unya kan adito mag-inusara. Mamalayo sa kauban aron safe kita. Kaya ang social distancing ato gihapon ang gipatuman. Nagahangyo pud kami nga magtuman kita sa liquor ban sa tibuok probinsya hangtod September 30 karong tuiga. Hinaut unta nga ang ato ang mga karaoke bars, ang atong mga bars, no, dili magbaligya o mga ilimnonon. Ang kanang karaoke nga mga sa mga barangays among gihangyo nga dili usa mag-abri kay kanang karaoke kauban ka na sa leisure. O nya ang leisure and tourism related activities ato pang gibawal. So, nagahangyo kami nga unta ang karaoke bars kay na diha ang magdikit o nya ang ato ang laway magpisik-pisik sa mikropono o nya kaning COVID-19 droplets man kini. Hinaut unta nga dili sa kamo mag-operate. Kabalo ko nga lisod, kabalo ko nga additional income unta kana. Pero naghangyo kami magsakripisyo tagamay aron lang masiguro nato ang ato ang panglawas. Busa karon akong giawhag sa katawhan sa Dipolog uban sa katawhan sa Dapitan ug Zamboanga tibuok Zamboanga del Norte nga karong umabot nga weekend ugma Sabado ug Domingo maglikay kita sa dagkong mga grupo, sa mga crowds, sa mga public places, and kung unta pwede ta magstay at home lang, magpabilin kita sa atong balay aron kita mahilikay sa unsa mang delikado. Daghang salamat, mayong gabi kaninyong tanan. Enjoy your weekend and have a safe weekend with your family practicing social distancing.